Lord, bring me close to you. Take me to the place where you are. Heaven's in my heart. This world is not a part. My heart and soul is crying out for you. Lord, fill me with your spirit, my Lord, my God. I'm calling out to you. Lord, fill me with your spirit. I'm calling out to you. Praise God. Once again, good morning. No, medyo natay technical problem. Hopefully, medyo okay na siguro. Please send me some information, no, update today. Sa inyong comment, paliog lang kung okay ang audio or okay ang atong kuha karong buntaga. Alam mo yung buntag sa tanato mga onliners. Again, no? Good morning, ganyan tanan. Good morning sa itong mga OFW. Again, no? Sa itong mga OFW overseas Filipino workers working abroad para sa ilang family, of course. Ako naging on mission work. Mayong gabi, mayong hapon, mayong adlaw, kanyang tanan. Og happy birthday sa tanang nag-birthday karong adlawa. Happy birthday ka kaninyong talaga. Pwes ka dito maglangan karong muntaga makaigsunan. Paingon na tato itong oras. Gikauna sa itong panahon. Okay, matok kita karon sa pagpadayon, sa pagtuon, sa pulong sa Ginoo. Because this is really pamuko sa buntagon. Nga nung nahimugso ni. Para pinagini ni mapabot na mo sa inyo ang mensahe for encouragement, for kumbaga spiritual update, and dagam pa, no? Kauban ako karon sa Ma'am Vanessa o sa mga leaders o sa kababayanan, and of course my wife, praise God. Ginahimo na ako ni para at least makakita po mo nga dagam po di ay mga tao nga magpagamit sa Ginoo. Of course, one day, kung makabisita mo din sa atong lugar, you can join with me here and do some testimonies. Siguro, pwede mo mag-send o ganyan mga video, labi na sa itong mga higala. Nga, katag yung adunay impact sa ilaha kiling pamukaw sa kamuntagon or unsay gihimo ang sa Diyos sa ilang kinabuhi, labi na sa itong panahon karon. You can send us gamay lang na video. No, ila Pastor Arm, Pastor Don, na mga leaders nato diha. Just send us the video, atong i-edit din ni, then atong i-send diha sa inyo ang diri sa pamukos kabuntagon ang mga inyong videos. Okay, so atong isgutan karumuntaga ang topic, exciting a topic, ayaw mo pagbuot kung mabalik ko sa akong nandan. Okay, so mo atong isgutan karon, mo ni kasagaran ng mga dialogue, no, sa mga kunuhay na himong kristohanon apan dili magpatudlo
maybe na-encounter ninyo ni sila or basin ikaw ni, no? Para at least po ma-remind ka o ma-remind ang itong makaigsunan nining ato ang kung kinsa kita nga nangalaga sa Ginoo. Balik ko na ko, if you do not know about serving the Lord, if you don't know how to serve God, muna'y kasagara mahitabo, adunay daghang kayong nagsugod apan wala gyud katiwas. Bugaling atong topic tumiaging ang kahapon, dagan, natos daganan, and then natay subtopic na po, kagahapon again, katong wala makatiwas. Then today, no, katong perting pakyasa, karo atong isgutan, ayaw mo pagbuot kung mabalik ko sa akong andan. Okay, sounds so sa ka tao nga dili gyud magpatudlo. Okay, please open your Bibles in Numbers chapter 11 verse 5. Exodus 16:3 and 2 Timothy chapter 4 verse 10. Okay, Numbers 11:5. Atong tanawon sa Numbers 11:5. Okay. Matod ba? We remember the fish we ate in Egypt at no cost also, the cucumbers, melons, leeks, onions, and garlic. Okay, magayong Pastor Graf, puro naman alamas. No, pero abin ninyo, kanang bersikuluha, na rin mga tao nga, mingbalik lang silang dating kinabuhi sa mga butang wala kayo hinungdan. No, matod pa sa Exodus 16:3. The Israelites said to them, "If only we had died by the Lord's hands in Egypt, there we sat around pots of meat and ate all the food we wanted, but you have brought us out into this desert to starve this entire assembly to death." Muna ning panahon nga na sila sa wilderness, mga Israelita, unya ning abot sa ilahang, gigutom sila. Mas may pa daw namatay sila sa Ehipto, dito sila gipatay sa Ginoo. Sa Ehipto kay makakaon sila dito sa ilang gustong kaunon kaysa dinhi matupad dinhi sa wilderness mamatay magyapon mi dinhi oh murang pataya mas may pagwanan wala na lang minimo dal adri sa wilderness. Okay, 2 Timothy chapter 4 verse 10 ato ning ikurambos unya 2 Timothy 4:10 matod ba, "For Demas, because he loved this world, has deserted me and has gone to Thessalonica. Crescens has gone to Galatia and Titus to Dalmatia." Muna niya ang mga disciple ni Pablo. Why problema si Crescens o si Tito? Kay ningad to sila silang assignment. Pero si Demas, tuwod kay gigugman niyang kalibutan, iyang gibiyaan si Pablo. At kumbaga, iyahang gitalikdan ang ministry kay siguro naka-encounter si Demas o grabing kalisdanan, wala siya makaantos. So, ang Ginoo magapanalangin, ining tutulog ang mga bersikulo ng atong isugutan karong buntaga. Okay, so, balik ta sa Numbers 11:5. Kini nga istorya, di ba, gikuha na sila ni Moses from Egypt. So sa wala masayod ang mga Israelita na bilanggo or not na bilanggo na slave sa Ehipto for 400 years or more or less sa Ehipto. Panahon nga gidala sila dito ni Joseph, nagpuyo sila dito. Kadugayan tungkol kay ang paraon dili na kaisuod nila, nahimo na silang na daog-daog. So for 400 years or more or less, balik ko na ko, dito sila nagpuyo sa Ehipto, pero dili na mao ang ilang experience. Wala na sila maka-experience kung maayong kinabuhi, naglisod na sila, idaog-daog sila sa bagong paraon. That's the reason why they cried out to God for help. Nangayos sila tabang sa Ginoo, aron sila mamahimong maling kawas. So, ang Diyos na mati, God, send Moses with Aaron para sa gitawag o rescue. To make the story short, nakagawa sila, dili sayon-sayon ang panghitabo. Just imagine, adun na pay
10 plagues na pulo pagkahampak ang hitabo usa ginakagawa sila kay si Paraon pilit niyang pugnan ang mga tao kay mahuddan siya ang mga sulugoon kay ang Israelita ning panahona nahimong sulugoon nila gidaw-daw makakauntod sila pero lahi gyud ang ilang kinabuhi dili sila gawas noon so ning gawas sila tungod niya itong situation naghimo ang Ginoo pamaagi gitagag lessons ang Egyptian people katong 10 plagues these are the lessons nga gipakita sa Ginoo sa ila di ka pwede mo supak sa Ginoo okay so gipagawa sila nakabot na sila no nakatabok na sila sa pulang dagat nakabot na sa wilderness so dili na to nauna-on nga ilang bagtas adlaw lang sa wala masayod just imagine 40 years ang ilang bagtas okay nahimong 40 years kaya pa may tulog-tulog nila sa tagalapinan gisaag sila sa Ginoo kaya ang purpose ni Lord aron makuha gitong mga batasan nga dili maayo no para gyud mga magbaga matun-an nila ba ang mga situation nga wala nila ma-experience while these people nga nagpuyo sa Ehipto wala man nila ma-experience ito wala sila maka-experience o ginatawag o wilderness experience so dito sa wilderness ang ilang pagkaon dito mana kanang Numbers 11 verse 5 kung atong atrason sa pagbasa ang mana pagkabuntag sa sayo ilan ang panguhaon sa daplin kay gikan na sa langit para bag yamog ba sabay sa yamog sabay sa fogs manguha na sila para na sa gliso ilan ang galingon unya ang product nini mo ang buragharina ug motong ilahang lutoon just imagine pod no kumbaga normal pod no magkakaon gani ka og kamuti sa kasimana muana magani pod tud ka nga unta no nanapoy balanghoy or pwede bugas na pod mo man ni karakter ginato pailin-ilin ba dili ba yasta nang panahon mo kaon tag bugas di ba dami panahon gyud ganahan ta mo kaon og duma ang mga Israelita nining panahon na gipulan na sila sa mana gipulan sila so tungod sa kapuol ding balik silang panumluman ba nga nya napa usay ma-delay ang kaon kay testingan lagi sila sa Ginoo naay mga panahon usahay nga i-delay ba para matestingan imong karakter no so nahitabo ang Dios nag actually no kung tanan pang hitabo ba ya sa ilang life all of those are testings trials kumbaga sa life nato no mamban o my wife naay mga panahon usahay nga pasinatiun ta sa Ginoo sama ni anang mga butanga aron makita ang kung kinsa gayud ta. Di ba? For example, imo mamban, no, kumusta man ang imo? Kasi natin na baka, pila na kayo kakatuig? 2 years na baka o 3 years na nangalagad sa Ginoo? 2016 man to pastor, nag-start. So, mga running 4 years na po. 4 years, praise God. So, niya ang panahon na kumusta man ang imuhang dagan, imong journey? As a Christian, kuan murag half ana kuan jud struggle or challenges katong mga persecution na time pero so far pag kuan kabalo kasi mong gibarugan na tama na siya you will succeed at the end ug mo na akong nasinati karon praise God hallelujah so adunay mga situation no actually kining tanang mapangita bo baya gituyo ginas Ginoo kay para una-una, to make us strong. Another is para mailhan gid pud ta. Oh, murag ug kanang sakyanan dili man na mahibal-an nga maayo kun dili moagi og daghang kayong batsi. Kay kung kanang sakyanan kagang-kagang yagi na og batsi, tanggal ang mga ligidan na wala gyud. Pero kung ligon nga sakyanan, yagi na mga lisod nga dalan, ma-prove nga sa ligon. Kay inigabot sa tumoy intact gyapon nagdugtong lang gyapon ang mga bakal na sa ilalom ang mga makina na niya naara gyapon the same as kita but these people Israelites kay nga tong gi
kanabang nugan yung atong topic karong buntaga, ayaw mo pagbuot kung mabalik ko sa akong andan. Daghan mangoy Kristohanon. Kanabang ang ilahang expectation, no? Bantay ha? Ang ilang expectation pag mga lagad sila sa Ginoo, okay tanan? Kanabang bed of roses? No, kanabang puro kalipay? Mugi hapong kuras kami nyo on kung isugutan na to. Ano lagay uban nga? Ano na nag-end og break up? Tungod kay both of them, ang ilang expectation, kalipay tanan? Pero mali man din na. Mali man din siya. No, ako, nangasal man gigo. Dagan ako ipangkasal. No. Salamat ko sa Ginoo nga usap pa lang yun ang kong ikasal nga nagbulag. No? Pwede man tumuoy akong prayer sa ila. Siguro kay Kalitra man gusto sila nga nag-abot o niya kunuhay nagigugmaay kumanana nagpakasal o niya nang end up o wala magupunto na ito masubaybay. No? Okay, matod pa sa babae, pagtuod niya ang bana niya, dili daw mangulata. Mangulata man niya eh. Kanya, tupo ng lalaki ng iyang asawa, dili mo tabok og lain. So, na sila yung mga nagkadaiya ba nga mga mulo. Lagi, kay ang ilang expectation ng kaminyo on ang pag-minyo, puro kalipay. No, dili man nga na. Just count it all if you experience troubles, part na sa siyemohang life being a married woman or a married man. Kabahin na siya. Mamuto galing kinaiya nga wala ni mo makita pa kaniyan to. Uy, new normal. Mana ka ba? No? Na yung mga new normal gihapon sa kami noon. Oh, hila ka na lang sa tago. Sa pagpangalagad, ingana, baya. I tell you, makaigsunan, ingana yun. Kumbaga, naagyoy kapari-pariho. Ingani na hitabo kanila. So, expected nila nga pagtuo nila paingon sa promised land, kanaan, kaingilang gilauman gyud. Pagabot nila dito, mubugwal, wala na sila buhaton. Ang ilang gusto ba nga, puro sugar, puro kalipay. Kang ilang balita ba ya, wow, nindot ang kanaan. Dagko kayo ditong prutas. Lindot kayo dito. Pero, unsa man ang ilang experience before reaching kanaan, grabe ang iyong kalisdanan. Wala sila pagkaon gani halos na may provision ng Ginoo, mana. Just imagine all throughout the years, mana. Iparisan sila sa Ginoo karne, katong langgam, nang inasal po sila. Dito dahil nagsugo ng inasal, bumagyo ng ilahang unang sudan kaniya to inasal. Pero maura na ilang sudan, gikapoy na sila na ba? Mumato pa niya, we remember the feast we ate in Egypt at no cost also the cucumber. Matod pa, kato grabe, dito sa, no, dito sa Egypto, pati mang ninduta dito na may isla dito nga, librigan nito, dili kayo mahal, o niya, na po dito'y pipino, na yung melon, na yung leeks, onion, and garlic. Ang ilang ipangisugutan, ang ilang dati ba? No? Ang ilang ipangisugutan, ang ilang dati. Nindot balikan to, eh. Kanindot balikan, unsaon man nato ni? Dagahi Kristohanon karon, kanang giingon gani, mamban, my wife, katuganing usak ka quotation nga, kudili ni mo pwede i-apply sa Christian life, katong ang hindi daw lumingon sa kanyang pinanggalingan, hindi makakarating sa kanyang paruroonan. No, kana nga quotation, pwede ni mo i-apply sa Christian life. Kikusi kaglingi sa imuhang dati, di kakabot. No? Pero ang quotation sa kuan, lahi man. Ang hindi daw lumingon sa kanyang pinanggalingan, hindi makakarating sa kanyang paruroonan. Lahi, no? Lahi siya kayo. Pero sa Christian life, dili pwede masigilingi-lingi. Bato pag ganyan, Jesus, dili ka takos sa gingarian sa Diyos kung magpunay kaglingi. Iyagayang gihimo nga example ang magdadaro. Kung magdaro ka, dili ka pwede masiglingi.
dapat naka-focus ka kay para dili nimo madaro ang imong tinanom. The same pod ma'am van, no, sa pagpangalaga sa Ginoo. No, kada bang naatay mga kagahapon nga nindot nga pwede nato hinumduman. Pwede po nato balikan to, ipadayon ang tawag ana. Yun natin mga ipanghimo kaniadto, mga butang, ayaw na gid baliki. Bunga dagay Kristohanon o mga nangalaga sa Ginoo karon. Nakubaga, naknaba kay natagbuhan na na, no? Sa akong pangutano na ako akong wife karon. Naba kay natagbuhan na na, naging successful nga. Kaya bang ang kinabuhi, wala mausab. Kaya mo may punto na ito ron. Dagay nangalaga sa Ginoo ba nga, ang life, wala gyapon mausab. Kunuhay nang alagad apan wala gihapon sa gihapong lingi. Ha? Mamban, nabakay mga sort of kumbaga pwede na to i-share karon sa tuang mga usay mga butang nga nindot buhaton labi na sa pagpangalagad sa Ginoo karon. Kumbaga at least basig na imong kagisunan na to karon tanaw nga nag struggle ba silang life. So sa imuha being kumbaga 4 years na nangalagad sa Ginoo, pwede na ka maka-share, no, sa ilaha ni Ana. Sige daw. Ang ako ang na-learn ng dyan, Ana, good is, daghan ta kaagi sa una before ta nahimong Christian, nga makaingon kan sa dihang nahimo kang Christian, o ilahi lagi ni, bago lagi ni. Pero ang best thing yun diha, good is, kung sa tong mga ning agi na sa imuha, ilabi nagdili maayo, pwede man to siya mahinumduman karon pero makaingon ka nga di na gid to maayo nga balikon. Hinumduman to siya kay gamiton to nimo siya lesson nga ma-learn na tungod ato na akay makutlo ba na as you move forward sa imong kinabuhi. Pwede na to nimo makuha gisang pag-ayo di na to maayo, dili na to dapat utrohon. Pwede nimo to imay-may sa uban. Yes, Pastor, kanang naagi portion na maogay ito imahong ma-example ba ang miagi na kuana, miagi na kuani. Nga, murag makaingon ka nga, uy, nakatouch ko ginabuhi tungod ana. Baka di magod, sahay magod, tinood siya na ang quotation nga, experience is the best teacher. Yeah. So, since naka-experience ni ana, nga nung mabalik pa, magka-knowing nga, dili man gito magbunga o maayo. So, pwede lang tunin mo siya hinumduman as a lesson to learn for you and for others nga, pwede po na makuha na to value in the future bitaw nga, to live better. Amen. Especially nga, naana ka sa Ginoo, okay? Praise God. Nagidbaya. Okay. So, tagaan ako pa na akong wife sa pagdugang po. Para this morning. Matod pa sa Isaiah, forget the former things. Ang kanang mga former things ni mo nga nakasinati ka o kanang murag kapildihan, murag lugmok ka na ang pagmahay. So, muna ang imong kalimtan and then sa imong atubangon ang mga new things. Ang mga new nga mga opportunities, new nga mga damgong nga aron ikaw mahimong malampuson kay matud pa sa atong topic for this week, no, dagan sa daganan. And then hinuno ang imong pag-apil ni ana nga lumba is for you nga dili ka mapakyas. Tungod kay ang atong kinabuhi is mubo lamang. So ang matag oportunidad nga hatag sa Ginoo sa imuha, himuha nga ang Ginoo ang mahimaya o siya ang mahimog magbadaogon sa imong kinabuhi. Right. Okay, thank you. So the same, no, sa Exodus 16:3. Actually this is the reference of the verse. Matod pa. The Israelites said to them, if only we had died by the Lord's hand in Egypt. Tanawa, dali lang kayo sila ning likoy ba? Sa dayang napa sila sa Ehipto, nangandoy silang tabangan sila sa Ginoo. Kanabang kada adlaw gidawg-dawg sila, kada adlaw na problema, ginasakit sila sa mga sundalo, sa mga, of course, sa paraon. So, diyan ang panahon na, mas gusto nila muhawa. Pero sa dayang nakahawa na sila, kanabang dito na sila sa wilderness, ingana lang sila kamabaw, nga mas ilahang gina gitagaag na kong pagtagad. Ang pagkaon nga dili, taphaw ra ba? Yeah. Taphaw. Pagkaanag ko ba nga, ingana lang bago di ay kataphaw ang tao. Maragog si Isao, na-remember na ako noon karon si Isao, ang anak ni Isaac, diba, duha man to kakaluhas, si Jacob ba yun?
na Jacob and Esau. Usa ni tabo siya ba si Esau ang iyahang rights being the firstborn, iyaha lang gikabyuhan og pagkaon. Ingana lang ka mabaw, ingana lang ka ka barato ang iyahang pagiging magulang. Daghan po yung mga kristohanon sa itong panahon karon, gikambyo lamang ilang pagiging kristohanon sa kanabang mabaho o walay hinungdan ng mga butang. The same sa mga Israelita. Sa dihang ninggawa sila, kung imong basahon ang ilang life, kanang story ba, paggawas nila sa gate guild sa Egypt, parting lipaya nila. Kung pagkagalit gani si Miriam o panagsayaw, ga-enjoy sila, ga-daig sila sa Ginoo. Kay ang ilang thinking gayod, dili magud mao ang ilang pangunahuna. Ang ilang unahuna nga pag-abot nila, diya paghawa nila, okay na nga kinabuhi, wala nila i-consider ba nga, aduna sila agian daghang mga pagsulay gihapon. No, di po di ba nga, pasangin lang si Moses. Moses, over kara kaayo mag-istorya. Ah, wala ni mo isguting kalisdanan. Kumbaga, ingana ba? Ingana lang sila katapaw. Mugani, matupad din eh. The Israelites said to them, if only we had died by the Lord's hand in Egypt. Unta, matod pa. Mas may nangamatay mi dito. Dito na lang magipatay sa Ginoo. Mura magyapong pataya, dari. Matod pa. Mas may pa dito kay there we sat around pots of meat and eat all the food we wanted. Balag mamatay mi dito kay makakaon mi sa among gustong pagkaon. Ha? But you have brought us out into this desert to starve this entire assembly to death. Yeah. Tanaw, matod pa. Diri, oh, mga matay magyapon mi. Wala lang minyong takwa sa Ginoo dito. Gamay lang kaayo ba? Actually, natay mga lessons karong buntaga. Nga nung mahitabo ang sama ni ini. Nga nung nagahi mga tao nga moingon bang, ay, kukun yung buti. Kung mabalik ko sa akong landan, no, na ako'y gibutang lima ka lessons, pero I believe pwede pa mo maka-formulate o more nga lessons. But this morning, this is the lessons nga. Para at least po ba nga, naatay madumduman ba karong buntaga? Number one, lessons. Pwede niyo isulat. No, ay niyo kalimti sa pag-share ni nga video ha, nga to sa inyong mga friends. Dagahin mo, dagatay mga kuha nga lessons every day. Number one nga lesson, mga taong wala pa naka-move on o naka-isbog o nakahawa o nakasibat sa iyang dating kinabuhi. Ang mga taong nga gusto mo balik, these are the Christians nga wala pa maka-move on ba? The same goes sa mga Israelita, nanggawas sila pilang utok Egyptohanon gyapon. Ana man na. Nanggawas na sila, naabli ng gate sa Egypt, ninggawas sila. Pero ang ninggawas ato, lawas lang, pero ang ilang kalag, huna-huna nila. Egyptohanon gihapon, ilang heart, their customs, cultures, everything, mga Egyptohanon gihapon. The same as mga Christian karon, Ma'am Vanessa, no, my wife. Ingana gihapon na hitabo, daghay Kristohanon, I do not know, napugos lang siguro. No, napugos nga niyemong Kristohanon, natiunan na ba shotgun. Mag-Kristohanon ka dili. Kristohanon. Pero ang iyang heart, nagpabiling gihapon kalibutan nun. Bungay dagahe mga tao. No, karabang naghigwaos. O, naghigwaos, nangalagad doon. Nahimo lang buutan kay maulaw. Maulaw, inun nga bisyoso. Ah, di ko, tago ra ko, tago-tago ra ko. O, naiubang ko mga Kristohanon nga mupatal gihapon o katong swertres. Patago-tago. O, murag bag si Nicodemo ba? No, nga, muadto kang Jesus alas dosis gabi kay madlok makita. Kaya may nga mga, tir, patir ako ko, tir, ikaw bahala ito mo patad, tir, kaya basing mabulabog ko. O, mag-inom, mag-inom tuod, pero sa balay lang, magkulong, mag-stay at home sa balay. Dito mag-inom, wala na sila mamban, mag-inom sa gawa. Susunod gihapon. No? Naingana ba, mga taong wala yun naka-move on, o wala naka-isbog, wala makahawa, wala makasibat sa iyang dating kinabuhi. O, daghan ba na sa inyo ha? Ha? Naapod na dari. Magura ganyan tao nagwala, no? Glory to God. No, lamay mga tao nga na di maganyan mo malalis. Siguro mo ganyan iyang papil sa kalibutan, no? Pero kita din eh, padayon tayo nga nagatudlo buwahan,
matsambahan nga yung mga taong mabagong kinabuhi, imo man po ng benepisyo, dili man na amua. Kami din nga nag-share sa Word of God, if ever namati ka karumuntaga, nabago ang imong pananaw, nangalagad ka sa Kino, tinudanay na. O, oh, di imo man ang benepisyo, kalipay man na sa imuhang pamilya. No? Kumbaga, ma-appeal ba mi? Wala. Ang amo lang kalipay. Huwag ay kinito gihimo din eh. Nagpulaw ta, matatagsis ka muntagon para i-share na itong Word of God kay para ang atong tumog tuyo basin da ay matsambahan na ay tandugon sa ginudiha o niya na ay panaranginan. Okay. So, muna yung unang hinungdan. Nga nung dagay mga tao nga mubalik sa ilang naandan. Kaya nga naman, mga taong wala pa nakaisbog, wala pa makahawa, wala pa makasibat sa iyong dating kinabuhi. No, muna yung tinood. Number two, dili tinuod nga nangalagad sa Diyos. Oh, itawag na ako, fake. Sunog-sundog lang ba? Actually, tinuod na, no? Siguro way back 2012 or after, na, human sa Baguio diri. Nakahimo may mga encounter God weekend, no? So, pati nagana. Just imagine, nakabaptize may diri og 136 or 30 plus yung people. Oh, katong panahon na. Sa itong tuiga, 2013 ba ito? Mga 2013 or 14, anak, mga tuiga. No. Yeah. Grabe ito. Sin 236 ang mga ibotismuhan sa sapa. Piyo mo ito yung nag-cause o problema sa simbahan. Yung ano man, daghan dito, ang dili tinuod. Sabay-sabay rada ito. Nakita ko, basta makita na ako ngayon, imo yun, willing ka, nga mo, mudawat kang Jesus. Imo naman po na. Dili man ako makita ang imong unahuna. So ako, mabotis mo rin po ko. Hindi mo palayan sa pagtudlo. Agoy noy, gay di man day tinuod. O mga tao o mga Kristohanon sa pangalan lamang, gusto pero dili gusto. Nahigugma pero nasilag. Muna ba? So, amot kong pipila rin nabilin atong panahona. Murag gamay ra siguro. Mas daghan ang nangawala kaysa nagpabilin. Nagibago nga litli lang karon nganing aksyon nag wariya. Ha? O, naglip the group. Unya grabe na. Magpakita na gani sa Facebook nga magbuta magunit og beer. Nakahuman na sa eskwela. Gitabangan na simbahan. No. Grabe ang gihimo. Lami lagi latiguhon. Yo matay katungod na si Lord na lang maglatigo. Kamas maye pa na, no? So dili tinuod nga nangalagad. Munang ako mismo nakaana ko nga bantog ra. Mga dagahi mga taong dili na nato pwedeng butan, dili na nato pwedeng tudluan kay ngano man mubalik man gud siya. Iya man yung gusto. No. Di magini mo pugos mamban ang tao. Dili gud pwede. Oh, dili mo. Mo pareha guna sa relasyon mo. Higugma anagub ko, higugma ako. Ano bang drama-drama ba? Nya moingon lagu ang babae nga. Di kakayang higugmaon. Moingon lagu laki, sige ka. Magdala ko PC. Maghigug ko des punuan sa kamatis. Moingon lang babae, ayaw. Ayaw dugaya. Di ba guna ni mo pwede mapugos? No, the same po sa papangalagad. It's your choice. No. Ang ato lang din eh, ganabang ipadayag na ito ang mensahe. Gaamputa, nga untay ka pong kasigino, nga malamdagan ka ba? No, kami yung mga pastor, katong ginaingon ako ba nga, usahin mo rin sarang plaka. Basta magpakita ka pa, mutudlugin mo eh, pipi di na ka magpakita, di na, usawa man mo, di man mo makita na. Mung kato lang magpabilin ang tudluan, pipi kato lang hawa na giyod, usawa naman na ito na, di maguna na ito pwedeng mapungan. So naanay mo gani hinungdan nganong dagahi mga tao sama sa mga Israelita kani adto ha didto na sila duol na gyud sila sa promised land na sila tama gyud nga kamot sa Ginoo nindot na ilang kinabuhi ang ilang giangalan ato abi ninyo pagkaon ra gyud pagkaon na maging mambanto mura magito ilang problema pagkaon ra gyud oh mabaw nga rason ingana po sa dagang Kristohanon karon nga gamay rang hinungdan ha gamay rang hinungdan lagi kay dili tinuod nga nangalagad sa Dios kita pagtuo nato matod pa nailad lang punta nailad ta ba kay kita mura magutag babae ba nga in love kadi tamo tan-aw
Kaluoy o gugma. No. So adunay nga na dili tinuod nga nangalaga si Dios. Gituyo na ko ning lessons karon para at least putong ubang pastor nga gipangbiyaan sa ilang membro, dili kay mo masakitan. Oh. Oh, ma-comfort mo mo ba? Kay na ining biya pasabot, dili to tinuod nga nangalagad lagi. Oh. So mo na problema. Mo na problema sa tuang panahon karon. No. So kita nga mga kastuhanon ang mga tinuod yun ng alagad, ay alam mo katinga nga na ang imong dating kauban simbahan, nga dasig kayo, mukalit ng og sibat. Oh, muna'y tinuod. Okay, tulo. Okay, katulo. Dili ka ba lumuantos? No. Sa mga relasyon, kabahin ang pagantos. Ang kinabuhing kristuhanon, dili po't pasabota nga ang kinabuhing kristuhanon mamban, puro lang pagantos. Dili. Pero muagitag antos. Oh, muagitag antos. For example, mga tanan ko mambansa niyo. Kini bag uning minyo ha. Muna sila gitawag ang pag-ibig sa gitna ng COVID. Muna gikasal na ko katong pag katong yung bagong before ang lockdown. Oh, kay di na mamika mo na hitabo bang murag na advance na mo ang kasal. Tungod kay di naman matigom. Mo ganitong kung wala to sila namo makasal, awa gyud maglisod, no? Lisod. Okay. So, mamban, mangutana ko sa inyo ha. Kay kining kami nyo on, mura-mura po ning relasyon nato sa pagpangalaga sa Ginoo. Kumusta man ang inyong kami nyo on karon ni Brother Joseph? Kanang ginaingon jud kanunay ninyo pastor. Kanang ginaingon ninyo kanunay pastor, pastor or kinabitan na apagid sa adjustment period. Pero gracious Ginoo, lahi ra gyud ang relasyon nga gi-build sa Ginoo bakay naagyoy ka nang lahi nga pagsinabtanay. Hmm. And at the same time kabalo mo nga ka nang kuan lagi ni murag test ni sa inyo. Hmm. Nga isa pa pod thankful kami pastor na labi na kay na duol mi sa inyo ha time to time nga murag kanang ana ba na makita mi kay kuan relax ka kay naagyo kay mentor na butingog makaudili mo makita na sa nang ba oy murag gikan lagi ni nagkuan nag LQR na murag bitag nay kuan ba murag na i-sort sa inyo murag na i-kuan sa inyo habang nga murag gaan ra gihapon na discerning spirit jud ay ana gaan lang gihapon na okay ra gini lahi ra gyud nga kuan murag normal nga murag labi na kaning adjustment kay labi na lahi make upbringing pero kung a relationship built yun sa Ginoo kay naagin mo yung panagtagbo. Yes. Okay. So, the same ba yan na sa pagpangalagad sa Ginoo? Actually, the relationship of husband and wife, mo ganyan mato pa ni Pablo, ang head of the church is Jesus. And the church, mo ang body. Mo ang, kumbaga, pangasaw unon. Mura po ang bana, mo yung head of the family and the wife, siya yun ang itawag oga. Mag-submit and the husband will love the wife. So, normal na yung mga argumento. Normal nga, doon na yung problema. Pero lagi, kung dili ka kabalo mo antos, paano yung may tabo, dagay gitawag mag-end up o break up. Mm-hmm. Sakit pag ginakaayo. Yeah. Sa pagpangalaga sa Ginoo, ingana, kining mga Israelita, ha? Just imagine ha, ibutang ta na lang mga 300 or 400 years man to sila na slave ha. Dili ibutang ta dito panahon na katong nanggawas na dito yung mga 50 years na o 20 o 30 years nang ginadaog-daog. Tanaw ra guna. Dili sila makauna-una ba? May compare nila sa 40 years nga dili man kanunay kagulanan nila may experience sa wilderness. Dito nila makita ang milagros Ginoo nga wala nila makita sa Ehipto. So imagine ang ilang ilim noon parat niya gihimong tabang sa Ginoo. Ang ilang tubig gikan sa bato. Ang ilang pagkaon supplied every day. Dili man tuod mo ilang demand. Provision na sa Ginoo, di sila kabuot. May magmuadto ka sa Jollibee, McDo kay mo tuldo-tuldo na ganito kana siya mo imong sa ila kaniadto, dili sila katudlo. Kay pagkabuntagana, mo gito ilang pagkaon.
Muti kita provision ni Lord. Dili provision ni mo. Provision ni Lord. Kay, oh, gusto ni Lord nga mo ito ipakaon. Kay mo ito nindot kayo makahatag umayin lawas ni mo. Pero lagi, kay di sila mo antos. Wa sila magunahuna ba? Nga matapos sa maghihapon eh. Naamagisa sa Ginoo. Baya lang, inga na magumitabo. Nga nung dagay Kristohanon garon. Nga dili makaantos kay ang pagtuon nila. Murag layo pa man ang langit, oy. Oh, layo ang langit. Mas doon lang imong kamatayon. Ayaw kalimutan na. Ang langit, okay, so ibutang ta na lang kung tuuhan na to, ang imong gituuhan karon. Layo pa kayong langit, dugay pa mobalik ang Ginoo. Pananglitan lang ba? Pero mas dool ang imong kamatayon. Muna imong i-anticipate, muna imong pangandaman. O, pili mong edad karon. For example, 24 anyos ka. Ang gingon sa Psalms 90 verse 10, o sa gingon diha nga, ang tao mamatay, ang tao yung edad na 70 anyos, plus 10, o tsinta, pero humana na, troubled days na. Kaklaruan na, oh, giingon di asalmo, the length of our days is 70 years or 80. Gibalik-balik na ito ni, for us to be informed, ang kinabuhi na ito sa kalibutan, dili ta magpabilin igsoon. Klaro, oh, niingon di ha, munang dili na ni mo pwedeng likayan. 24 yung mga edad karon, 25 yung mga edad karon. Ay, dugay pa, pastor? 70, kumakaabot kag 30. Ya kung hindi ka makaabot kag 30, ay simba ko lang palayo, pito ko laod. Oh, muna yung expression. Unya ang imong gihimo karon, sigurado naman na. For example, gainom-inom ka, ikaw aming tabang, ang kamatayan ni mo mas dool. Oh, ginihigop ni mo ng makadawat si mong atay, ginasuyop ni mo ng makadawat si mong baga, gitabangan ni mong demonyo ng patyon ka. Nasabta na to? Muna iklaro, pangandaman. Muna, simple lang, isuon. Dagahin mga tao, nga bubalik silang dating kinabuhi, kadili ka antos. Mas may pa man dito sa Egypto, kaya na'y kukumbir, makakaon may karne, makakaon may samang gusto, samantala din eh, mana, kadaadlaw, mana. Pasalamat na lang ka, kaya wani mo haguin na. Mamunit lang ka, gimong galingon, yung mukaon na ka, luto. Pero dapat maging excited ka kay na i-promise na naigisaad ang Diyos sa tawa. Heaven. Okay. Ikaw pat. Okay. Matod pa. Dili kahulat sa panalangin sa Ginoo. Dili kahulat sa panalangin sa Ginoo. I tell you, kung naglisod bang kakaroon, pag binuotan lang, kay nagsaad ang Ginoo nga naagyoy panalangin mo abot. Oh. For example, yung pastor lagot kay pastor dugay di magi ko maminyo ani paghulat, maminyo ra lagi ka. Ay pagdali-dali. Kay abi ninyo ngani, o pagwagi ka kasabot, karang the sovereign power of God. Walay tao sa kalibutan nga ang Dios walay plano sa iya. Naagi na. Di ko mo tuo nga ikaw na tao nga wa ka giparisan daan. Nanay paris ana. If ever di man ka paris sa Ginoo, sayo pagipatay ka na. Pika karon nga ang edad nimo. Hulat lang. Mo lagi nang problema, sama gus kini sa mga Israelita, di ka hulat. Mo nga uban nila na sayo kamatay. Kay nga naman, masinopakon ila pang hagiton si Moses kada adlaw. Ilang sakiton si Moses sa ilang pastor, ilang sakiton kada adlaw. Makigbatok sila kanunay sa Ginoo. Kaya mas maipag, wala lang minimo kuha dito sa Egypto, mas maipag dito. Pero wala sila masayod. Mahuman ang ilang baktas, ang ilang lugar, ila na. Dili sila mabutan, ano sila kawaling yuta. Munang promise lang, promise eh. Si Lord pa mag-promise inang tumanon, ikaw pa mag-promise, di ka mo tuman. Wala ilan dunggod sa pagkabalhin ang Ginoo. Mutuman siya. Pero lagi nga nung daghay na malik sa ilang dating kinabuhi kay dili kahulat sa panalangin sa Ginoo. Hulat apod. No? Wala ko sa akong wife, nakahulat siya, nahulat ko niya. Di na pa siya ay guwapong katapad karon. Ah, di ba? Mambanisa. Oh. Kaya naghulat siya, nasi husi. No? Nga, guwapo pa, buutan pa. Actually, nga na maguno, si Lord, ano nag-use a perfect time for all of us.
Kairos ang tawag ana. God's timing, iyang panahon para sa imuha. Yes. Pero pag ang imong gusto, ang imong panahon, itugot na niya kay aburado ka. Pero bantay ka kay magmahay ka. Mabot ang panahon, magbagulbol ka og moingon ka na. Gipasagdan man sa kus Ginoo ani. Pero pabalikan ka kanus Ginoo, onya unsa man? Kisa may nagbuot, ikaw o ako? Wa na largo ka nga, ay ako man ito Ginoo, amo na antusa. Mm. So hulata ang panalangin. Pero nay mga tao lagi dili ka hulat mo nang mo balik silang naandan. Ala, katapusan. Ikalima. Masinupakon o dili kabalo magpasalamat. Nagani. Actually, kung imong tanong, kung imong aslita mo, ilang kiniya, masinupakon pa, di pa kabalo magpasalamat. Di ka sila magpasalamat sa Ginoo. Just imagine, tanawa, mga ko sa inyo, klaro ka ibang ebidensya. Gikuha sila sa Ehipto. Ang ilang dala, dato silang nagawas, kitagaan sila itong mga arios nga bulawan, mga singsing bulawan, kwintas nga bulawan. Kaysa paggawas nila, gipanagaan na sila, kaya di man sila manggawas po pag di sila tagaan. So ang paraon, nag-order sa mga tao, ala, panguhaan ninyo mga arios niyo, mga gold, ihatag sila para manibat na ni matawa na. Kaya mga hurot na karun. Oh, so nanggawas sila, mga pati lipayan nila ha, tanawa. Dapat makita ni mo, unta magpasalamat sila. Ning agi sila sa pulang dagat. Dili to nila gipala. Wala to nila gipahubsan. Ang si Lord mo'y naghahatag og dalan sa ilaha. Tawa? Pag abot nila sa Dublin, sa Pecos Dublin, grabe ang nahitabo. No, nalipay sila. Pero dili sila kahinumduman ang mga butang. Pag naana sila, yango-ngo sa Ginoo. Kanagari mo abot na sila, nga, gigutom na sila, dili sila kahinumdum nga ang Diyos nagbilagro sa ilaha. Pag abot nila, mangayog tubig, bagulbul. Naitubig, pero parat. Agimato pa ni Lord kang Moses, pagkuha gamay ang sanga, itoslob anang sapaa. Pagtisting nila, nahimo ng good for drinking. Tilaw ang mga Israelita, wow, lipay kayo sila. Lipay lang, halipay lang. Dili sila kabalo magpasalamat. Wala sila maging, Moses, salamat Lord. Wala. Muna yung mga taong muhab-hab lang magkaroon panahon na, di kabalo magpasalamat. Kusog lang, mudawat sa panalangin, pwede ka balo magpasalamat. Muna yung mga tao nga pag-abot sa problema, mubalik sa naandan. Wow. O, masinupakon o dili ka balo magpasalamat. Daghan pang prohiba sa Bible kung giunsa sila sa Ginoo. Ingan agud sa atong panahon karon. Iksunin nga ni, balikan nato ni Bagamay lang ha. Kitang tanan pa ingon og impyerno. Pagihimo ni Jesus alang ka nato. Siya namatay sa cross. Ah, siya namatay sa cross. Dili ka mamay mong ingana kung wala ka panalanginis Ginoo. Dili ka mamahimong malipayon sa pagkakaroon if God will not wala siya makiguban sa imo o wala kanya panalangini. Pero nganong di magkakabalo, magpasalamat. Nganong masinupakon maghihapon ka. Niya mo ingong pagka nga, ay magbuot na ako kung mubalikos na andan. Imurapod na. Pero I tell you, nakita ka sa Ginoo. Amen. If ever nga nang imuhang kinaiya, imurapod na. Pitagaan ta kagaming grasya karumunta nga. If ever mubalik ka sa iyong sabakan, God will continue to love you. Ang iyang mga bukton ablido sa pag dawat kanimo. No. Ayaw pag-unahon na, labay uban, mahayon largo ang Ginoo, labinag na yung mga problema mamban. Mga nalago silang, Lord, kung tinuon ka Ginoong may gugmaon nga, nang gitugot, manimo ni. Lahil ang dumi daw. Ningabot na nimo, o sa may rason. Ikaw ramampod. Oh. Tao ramampod ang hinungdan, nga nung inganang niyang ginabuhi. If you follow the will of God, if you follow His instruction, I tell you, mamayo man ang dagan sa kinabuhi sa tao. Amen. Mga, I hope nga karong buntagan natin nakuha na kutlo no, nga mga mensahe. But for time mag-prayer, tagaan ako panahon akong wife, and then mambanisa, sa paghatag o pagdugang, encouragement, labi na sa itong mga onliners, sa itong mga viewers, nga nagsubaybay, nga ito ang programa, karong buntaga. My wife, ikaw na.
sa lang kabuta ang dapat nato timaan nga ang Dios nagatanaw kanato. Ayaw kalimting ang tanan nga naa kanimo gikan na sa Ginoo. So panahon nga panalanginan ka sa Ginoo, ayaw kalimot asa gikan ang panalangin nga muna dawat. Amen. So ang kinaiyang mapasalamaton. Kung problema man na pasalamati ang Ginoo, kay nga naman nakita sa Ginoo kung unsa ka kaligon nga matubang ni ana. And then hinumdumi nga ang tanang butang dili makuha sa sayon nga paagi. Yes. Naay mga butang nga dapat nimong masayran. Imo nang paaning kamutan pinaagi sa tabang sa Ginoo nga imo nang malampasan. Tungod kay ang Ginoo giandam ka sa mga dagko og nindot nga butang. Pero magsugod ka na sa pinakaubos o diha ka disiplinahon sa Ginoo. So ang kasing-kasing nga mapasalamaton, diha pod magsugod ang Ginoo nga more niya i-release ang panalangin para kanimo. Kay nga naman nakita ka kakuunsa ka nga nagkugi nga mudot-dot good sa pagpangalagad sa Ginoo. O diha ka pauswagon sa Ginoo, diha ka panalanginan sa Ginoo, og ikaw usab mahimong panalangin ngadto sa uban. Amen. So karong buntaga, igsuon bato na nimo ang kasing-kasing nga mapasalamaton, madinot-doton diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Likayan ang kanang mga negatibo nga mga panghunahuna, mga desisyon nimo. Let God mag-minister sa imong kasing-kasing matag adlaw nga diin ikaw tagaan og Ginoog chance nga aron mo survive pagyud mo padayon pagyud nga to sa unahan kay ang Ginoo adunay giandam siya nga reward para kanimo. So dalay gyud ang Ginoo karong buntaga. Mamban. Ang ako na ikadungag no that God is a God of promise. Only God can do amazing things. I believe kita tanan ng andoy og amazing things na mahitabo sa itong kinabuhi. Success, tanang nindot na butang. Pero kung the more na nimo siya batiun, nga worthy na siya, ilabi na kung ikaw dito jud na ngayo o ikaw yun ni sunod dito sa source ni anang tanan. Normal man na maka-encounter ka og mga persecution, labi na kay tanang bisag kinsa diri sa ato ang palibot, dili gid ba yung parihag panlantong susama diha sa Ginoo. Persecution, challenges, matingala ka sa dihan ng Christian na ka, the more naman hinuong ka na gites, tingala ka mura, man hinuong indubli imong mga dimaayong kaagi. Pero I tell you, nga managiingon nga, gitanaw sa Ginoo ang imuhang kasing-kasing ug unsa ka ka-strong. Kay someday, ang imuhang tanan challenges, himuon na niyang reward sa imuha. So ikaw ra pay makagain. Maunang continue to do good. I believe dili jud maayo magremain nga labi nagnaay somebody nga mo challenge gid sa imong panlantaw nga kanang magpabilin ka nga mabuhat og maayo ba. Mapulong man, mahuna-huna naagi mo sa kod sa imuha. But remember, wala ka nag-live tungod sa imuhang kaugalingong purpose. Yes. Gi-live out nimo ang purpose na gihatag sa Ginoo sa imuha. Sasama pa sa verse na consider it pure joy when you encounter trials of different kinds. Yes. Lisod magbutang o tinud-anay nakalipay sa mga trials. But I believe, kung imuhala ng lantawan into positive side, mas tanawon nimo ang mas makaayo na mga butang, ang Ginoo pod ang mangita og way na makahawas ka diha. So maunang, I like surrender. Og sa kanunay, ayaw dyan pagtanaw ng kapoy-kapoy or feeling depressed or worried. Kani dyan, worry or hesitation ba? Instead, be thankful always. Yes. Ano man, God still giving you a good life. Amen. Yeah. Praise God. Oh, ingani magod, no? No. Ang mga tao, thinking nila, paghawa nila diha, dito largo sila, dindot. Pero, musukot mo sa dili, mutabok pa man ka. Sa imong pag-cross over, dili sa yun. Pero just always bear in mind, ang imong adtuan nindot, pero dili sa yun imo makuha. Muagi kag daghang pagsuway. Pero mo gani kinahanglan masabtan nimo pagayo. Mo nang dagahi nga uban nga di ka padayon kay wala ka sabot. Egypt. Promised land. Di ba?
Pero na Red Sea, na wilderness, daghan pa di ang Jordan River, daghan mga testing pa di ha. So ang ilang gusto sa mga Israelita, Egypt, Promised Land, murag diretso ba? Di mo na pwede i-shortcut na to. Oh, gusto ba kang inga na pag inga ni karon nga nag pag-eskwela na mag-grade 1 dito ka mag-college. Di mo na pwede di magkakabalo ma'am sa mga kuha, no? So dapat nagyog kay estado man na. Level man na siya. Daghang pang katuigan, maybe mo masugamakan. But dili man tanan po, kalisdanan imo masinatian. Diha ma-probe nga Ginoo, kauban nimo kanunay. Pero aduna gyud tamang panahon nga ikaw gyud magmalipayon. Munay atong hulaton. Mo nga ikaw nga nagplano nga mo biya. Nagplano nga dili mo padayon. Tanggalan ang planuha. Planuhon nimo ang pagpadayon taliwala sa dagang yes. Pagsulay. Ikaw nga nagplano nga mo biyag bisyo. That's good. Normally na imo tintal nimo. Di na ka manabako, di na ka mag-inom. O ilim nun magkahubog. Pag-undang ni mo, ana, pagkahuman taod-taod, na napoy manintal ni mo. Matingala ka, ana. Pag-bisyoso ka, walay manawag ni mo inom. Oo, may manawag ni mo inom. Brad, inom ta, Brad. Talagsa lang. Naadin ni o, usaka kis nga beer. Di na, manawag ni mo. Pero panahon mo, undang na ka sa pag-inom. Bisyo, matingala ka. Pero tip, dagay libre. Kaya nga naman, ang tuyo yun diha sa kaaway, kapabalikong kasi mong nandan. But stay strong. Barug ka. Tama nang imong decision nga mo crossover ka. Yes. Mo adto ka sa unahan diha kay kinabuhing matinudanon nga nangalagad sa Ginoo. Praise God. Bato kita sa itong pagampo, karamuntaga. I would like to pray for you this morning. Siguro na kay mga kasinatian, nga itong nahisgutan karon. But believe in your heart that God loves you. Mahal ka sa Ginoo. Nagplano ka nga mabalik na masukas na. Pero I tell you this morning, go forward. Napay the best nga plan si Lord para nimo. Let's pray. Our most gracious loving Father, I pray that God today sa mga onliners o mag-view nini nga video nga ningabot na sa punto nga hapit na siya mabalik sa dating kinabuhi. Lord, pugni siya. Pasabda siya sa kinabuhi nga tinuod kinabuhing Kristuanon nga tinuod yung malipayon bisan to dadunay mga kasinatian problema nga magian. Karumuntaga ko nagampo through this ministry pamukos kabuntagon. Adunay kinabuhi nga mga usab nganha sa kinabuhing malipayon o tinuod gayon nga nangalagad o mga lagad kanimo. Guniti sila, ampingyo sila. Sa mga kaigsoon ng Ginoo nga nakakonek every morning, I pray the God that you will continue to touch them. Tuguti ginoo yung balang espiritu magapuyo silang kinabuhi sa ilang pamilya. Aduna kay buhatong pinasahi, adunay tinud-anay nga transformation sa life. Because I believe in our time right now, nagkinahanglan na kami Ginoo og tinud-anay kayo nga mensahe. Kini nga panghitabo sa among palibot, dili na namo ginugunit ang among panahon. Ikaw nang bahala Ginoo niini. That's why we entrust everything unto you Lord, our lives, our families, our works, oh Lord, jobs. I pray, dear God, guniti kini Ginoo. Kabisa ko sa mahitabo, Ginoo, mamawa man kami sa kalibutan, but Lord, ang among kinabuhi, sigurado na sa imong kamot. Father, I pray for all the churches, pastors, leaders sa matagsimbahan, nga doon ay struggle ang ilang life. I pray, dear God, please, guniti sila. Ampingi sila. Lord, nagampo kami bisan pa sa makaigsunan nga dunay gipati silang lawas. Adunay balatian gikan sa limpong ato silang lapalapa. Among i-declare ang healing right now, the healing virtue of Jesus. Lord, even through this online ministry, magapamuhat ka silang kinabuhi, ilang mabatunan Ginoo ang pinasahi nimong pagpamuhat, Lord, karumuntaga.
touch them in the name of Jesus. Give them healing in the name of Jesus. By the blood of Jesus, we claim it. We claim it today, Lord. Nga dunay healing imong ipabot kaniya. In Jesus' name. Dalay gun ka. Panalangin ang mong nasod, panalangin ang mong presidente, panalangin ang mong probinsya, ang mong lungsod, matag lugar Ginoo nga naay connect namo, Lord. Ikaw ang Dios, magabless. I-bless ang OLM churches all over Philippines. I declare it, Father God, today that you will bless all the pastors. Sa among mga OFW friends, oh Lord God, nag-work outside ng tanan, uban sa pagpasalamat. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Igsoon karumuntaga. If God do something in your life, control ning ministry, imong nasinati ang kayuhan, kausaban sa kinabuhi, just be thankful to God. No, just be thankful to God. If ever naka-experience kag healing physically through this ministry, just say, Lord, thank you. Hallelujah. Dalay ko ng Diyos. Praise God. Lord, good morning, no? Matutos pagbasa sa itong mga comments and shout-out. May buntag niya sa panabo. Pastor Don Fernando, mayong buntag sa tanan. LJ, mayong buntag, Pastor. May buntag, LJ. Janie, good morning niya sa Purok Size. Okay, na music po. Okay, morning niya. Praise God. Jay Sambalun, so good morning, everyone. Morning, Tay and Nay. Gikan kang Jumar. Pambanisa, Oistang Onliners, morning po. Oh, grasya. Morning po sa tanan. Roel Soyo Pinsom sa US. Rosel Malayon, Nana Music. Praise God. Thank you. Sa inyong mga feedback. Good morning, Joel. Star Anito Shiro, this is Japan. May munta. Good morning sa inyong tanan, Pastor. And please tell your husband, good morning. Brother Motoyo si Tashiro. Good morning po, Pastor, og sa tanang viewers. Oga, good morning po, Ma'am Van Laura. Ang kompleto, gano. Chris Marie Lopega, how's din yan? Morning, Pastor and Pastora. Morning, everyone. Watching from Kidapawan City. Okay, may muntag. Pastora Grace, o grasya Diyos, may muntag niya. O may muntag sa among mga apo, kang Primo o kang Hias. Good morning po, Pastor, Pastora, Ma'am Van. May muntag daw. Ano? Okay, Ani Lumbong Lanos Kalaykay. Praise God. Chi Machan Burkas, watching from Norway. Good morning po, Pastor Og, sa tanang viewers. Thank you, Sister Che. Ana Marie Gumbason, good morning once again. God bless po, Pastor, Pastora, Og, Ma'am Vanessa. Good morning, Pastor, Pastor Don, Pastora Grace, sa tibok pamilya. Gikan ka mong Star Anita Shero. Good morning, Pastor, Pastora, gikan Garusel, Malayon. Jinsan, no? Biaya, good morning, bless. Mayamon kamuntagon, Pastor F. O Pastora Gina, o Mambanisa. Well, so you pinsom, matapag good morning once again sa inyong tanan, Pastor. God bless. Thank you, well. Good morning. Good evening, well, dear. Leah Iglesias Bulayog, good morning po, Pastor and Pastora. Dalay ko ng Diyos. Godly morning daw sa inyong tanan, mga viewers. Jewel Blas. Murag na agay yung cellphone bag uning mata ba? Gipanalanginan sa Ginoo. Sa tanang ipang-mention, Mr. Ani, no? Good morning. Ani Jay na kininsor. VG Puentes, Yani Gagamaw, Rubel Jan, Kalaykay, Makilial, Nes, Maglipak, Miba Abaw. May buntag. Good morning sa Mumbaran City. Ila ni Angie, no, nila ni Arjen Vergara, Virginia, Junalin, Duque. Kamong tanan niya, may muntag, taga Mumbaran. April Agustinero, good morning po, Pastor E, Pastor Gina, Ma'am Vanessa, Pastor Don, Pastor Grace, William Pham, o Tanan Hurot. Before tayo magpanayin sa pagbasa, Ma'am Van, basig na kay greetings karong muntaga, siguro. Basig itong imuhang tatay. Imong part ni mo. Maayong buntag, maayong gabi or maayong udto ay sa tanang
masugid na taga-subaybay sa PSK. Especially kay my partner, my hubby, Joseph niya. Magpa-mention dyan daw siya. Good morning daay kay Joel o kay Jomar. Ah, right. Daog. Praise God. Ral Primo, naiko lasaka. Good morning, Pastor-Pastora. Mamban o sa tanang onliners. God bless. Makapil ka din mo. Pag makauli ka mo, pero quarantine manguga mo, no? Pag muli ka. Dalas si Ruby, ha? Dalas Ruby. Good morning, Paul Michael Rubio. Good morning sa tanan, Pastor Pastora. Good morning diha sa Santo Tomas. Hallelujah. From Jubrel Flores Arnado. May, naugikan sa Kuwait. Good morning po, Pastor, from all of us here. Dalay ko ng Ginoo sa atong tagsa nga kinabuhi. Amping-amping ha, diya may, amping yun. Kisa man ang Piralin Mar. Jenny, no, sa tanang niya, gipang-mention, Joe Gabato sa Bayan Barayuga. Diya sa Bawani, no, may bunta ganyong tanan. Gipang-mention ni Ralph Raymond, yung pamilya Gladys Aiko, Lasaka, amutasan ni sila. Selvia Norin, Daniel Barciana, Ri Bulanyo, Bulanyo Valiente, Sofia Yoko Lasaka, Trina Marie Sarangsang, Sam Sarang, Lita Aiko, Lloyd Christian Aiko Lasaka, Joyce May, yeah, and Ruby Camino o Silvano Lasaka. Dili iapil ni Raymond yung daddy ba? Joseph JP Bilora, good morning Pastor o Pastora o sa gwapa na akong asawa. Ah, sweet po ni Joseph po. Melba Abaw, good morning. Melba Abaw. Okay. Ah, nag-watch dahil si Joe. No, Joe. Good morning Pastor and Pastora, mayong buntag sa tanan. Thank you, Joe Gabato, Sambayon Barayoga. At singi ka sa Bawani. Okay, mawab. Startini, may muntag, Brother Saning, Desporok 13. Yung ipang mention, na si Mary Ann Kumahig, Jimrin Bergara, o Margie Bergara. Kaya na, Marie, gimension na si Ati Nia Woodenheart Plaza. Si Grace Latiban, gimension ni Startini. Inday Chinikaya. Okay. Mato pa ni Pari Pastor Eldeber, himuon na lang test plus money equals testimony. Kibali ang test ug money testimony. No, tanang life na to before, mapunang testimony. Whether good or bad. Katong bad, pwede mamay mong lessons to learn. Kaya matsambahan mo gina. Namo gano'y mga tao makadungungan na muna ilang gihimo. So, i-turn mo into positive. O nga, mahimong learning siya. Mato pa ni Maymay, expectation is versus reality. Kumbaga po, Pastor. Thank you. Mato pa ni Jenna Kilinsor, daily Jude maka-add to sa next level. Nga pagpangarag kong wala pa naka-move on sa past life. Move on naging hana dyan na, move on naka ha. Kana kay nag-post ka, sigurado, do not na puno niya. Gikan kang Joseph James Corso, good morning po, blessed morning. Thank you, JJC. Nawala o nagwala pa Jude, Pastor. Oh, gikan ka Pastora, gracias sa Diyos. No, nawala, nagwala pa Jude. No? Matupan ni Pastor Eldebar Banilla Balonga, nahala balik mo sa Ehipto kay daghay lami didto pero islip sa kaugalingon tinod man kini mga tao god labi nag nas kalisdanan bahala naglisod basta kay makakaon. Oh, namay mas dindot kinabuhi sa kastuanon punay pinakanindot pinakamalipayo na ni matupanihan ni Gina Kininsor bahalag maganto sa kalibutan basta dili lang jod didto sa impyerno. Tana tinod na siya. Magginamos-ginamos ka sa kalibutan, ibutang ta 20 years nga ginamos. Nang hupong nagugana. Mamatay mangyapon ang taong naginamos o nagadobo.
Oh. O niya, humanana, ikumpara ni mo sa langit nga walay katapusan dito. Madol parihana dyan, akininsor, ang uban, dili kantos, kay kauyabo na dyan. Kinesana dyan, madol pa niya, bahalag di daw siya maminyo. Basta si Jesus, akanunay sa iya ha. Ayaw pagdali kay ang Diyos mo pili. Kanta man na, Ana Jane, ha? Ano, mas may pa ni Sana Jane na kininsor, Ana. Dili kabalo makuntinto sa panalangin nga nadawat. Imbis magpasalamat, magpalayo naman noon. Wala gani ka-move on sa yung dating kinabuhi. Sige. Wala yun, pagbasa na to. Ikagaral primo na ikaw lasaka. Amen. Pasalamatan ka na mo, Ginoo, sa tanan panahon. Bisag unsang problema mo pa dayon gihapon, mga lagad ka nimo. Amen. Praise God. Oh my Lord. Wag na pa. Gikan kanse, no? Machan, buerkas. No, atong tanaw, no? Uban sila. Hallelujah, my God. May mothers tanan, thank you, no? Thank you, Lord. Iganto kang April. Gigang Marilo Pega, hostin yan. Amen, para sa ko, adili jud ko mubuhi sa Ginoo, kay daghan kaayo gihimo ng milagro sa Ginoo sa akong kinabuhi. Tinuro ba na? Kadagong kanta sa karaan, mat. Count your blessings, name them one by one. Kung ipunin mo ang panalangin sa Ginoo, wag yung kay ikabayad. Libreng gininhawa, libreng adlaw, libreng ulan. Ah, nagiparenta batas Ginoo karon sa yuta nga atong bisag itituluhan ang tao. Hmm? Pero wala, libre na. So grabe. Di ka kamitel Formentera sa bati. Amen. Planuhon jud ang pagpadayon, pastor. Dugangan ako na ter. Ipadayon gyud. Okay. Dili pwede nga dili mo padayon. Alcance ra gihapon ta. Alcance. Mato pa ni Joseph James Corso, no? No regret, no surrender into God's plan. Mapasalamat ang Giyod, gayod sa Ginoo. Labi na sa nitabo karon sa kalibutan. I'm calling out to you. Lord, bring me close to you. Thanks kaayo sa pamuko, Pastor F. Welcome, Honey Jane. Pudol pagintan na, mahatod yung kagdunat ba? Thank you, Lord, because you bless me more. Ika ka Pinky Manligis from Siargao. Siargao Diversion Road, Mungkayo, Davao de Oro. Nato ganiya ta, itong saka. Kang Carmina Manto. Ikang ka Jomar, dili na good ko mubalik sa dating kinabuhi. Ay, na good marin taon. Maluoy kasi mong kagalingang pagmubalik ka. Always ako ibutang sa akong una-una ang inuodyod tag-iya sa akong kinabuhi. Ayaw good marin taon, ha? Ayaw good. Mato pa ni Jomar, inok, sana all. Gitubag po siyang Jewel o katawa. Ha, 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 ha. Mato pa ni Pastora Gracia, salamat kayo, Pastor F, Pastora Gina, nga makanunayan ninyong pagpangga sa MOA. No, thank you so much also. Okay. Daug mamban, mato pa ni Jumar. Ako nang igagaw, tay, anak sa akong angkol. Kinsa man na? Katong Peralin yata, Pastor. Ah, Peralin. Amin ako si Peralin. Teacher na siya, tay, si Peralin. Ah, okay, thank you, Mar. Mato pa ni Sister Carmine Manto. May mudag sa tanan sa inyo, diha pastor o pastora o kamamban. Naka-online gina sila karon, no? Ikang kang Che Machan Borkas, good. God, thank you for be giving me life and happiness, for guiding me in the right path of peace and salvation. Thank you for all your blessing to me and my family. For the strength you gave me each day and for all the people around me.
who make my life more meaningful. Thank you, Sister Che. Past is past, dili na balikan ang dating life because Jesus my life. In English, Jumar. Praise God. Magpasalamat kayo mi sa kanunay sa Ginoo sa kinabuhi sa mga generals. Padayon sa pag-uswa, guys. Gikan Pastor Gracia, grabe kayo ang panalangin ni Lord. Jud kayo as in, no? Amen. Praise God. The path of peace and salvation. Kayo ning excited mo mumata, mag-alarm pag alas 4 kay para maminaw sa word ni God. Lami kayo ang word ni Lord. Thank you, Lord. Okay, love you. Shout out ko kay Kuya Marlo Manto family. Marlo Manto family. Oh, ginanawagan si Joel sa inyo, ha. So praise God, thank you so much, no, sa iyong pagkikuban ka na mo sobrang oras, no. Thank you, Papan. Thank you, my wife, mga kauban, karong buntaga. Salamat sa Ginoo for this opportunity nga nakahimo kita yun nga ministry, no. Sharing the word of God. The one thing na gusto na mabilin kanyo karong buntaga, please continue to search for truth. And the truth is Jesus. Gunit, ayan pa, kaya ang iyong kinabuhing dati. Magka-trouble-trouble ka pag imong balikan na. Isaling sa Ginoong tanan o itugyat ayahang tanan. Hallelujah. Salamat sa panahon. Once again, gikan diri sa Pamuko sa Kamuntagon. Kami mag-aingon ang Diyos magpanalangin ka na itong tanan. Shalom, nothing lacking, nothing missing. Open heaven, opportunities, direction, blessings that comes from God. Kining inyong boss ng amigo, inyong alagad, Pastor F o Pastor Fruitful mag-aingon. Ang Diyos magpanalangin ka na itong tanan. God bless Philippines. God bless Luzon, Visayas, Mindanao. God bless world.
God sent His Son. A newborn baby, and feel the pride and joy it gives. But grace still and come assurance, this child may face uncertainty. And life is worth the